So, nasanon, may hapon ka na itong tanan. So, congratulations sa itong mga riders, no, sa ilang paghalad karon sa ilang anibersaryo, ha? Ang mga tampong pagpasalamat sa mga grasya nga nadawat, no? Karon adlaw atong gisaulog ang piyesta sa pagsaka ni Jesus ngadto sa langit, ha? Ascension. Murag makarelate kay daghan sa itong kinabuhi nga musaka. Usan ini kung maglagot mailan man ang mga babae kung maglagot kay mo isang kilay. Chok! Ang mga lalaki sad, no? Kung maglagot gani mo taas ang blood pressure, no? Mao na nga ma-high blood, no? Magsigig yaw-yaw, no? Bisag di pa kanong baboy, yaw-yaw lang yapon. Kanong buwad, high blood lang yapon. Yalay pag yun kay uban magyaw-yaw, ha? Labi na ako ilang kuyog mga gwapo niya sila batig naong. Lagot kitang usa gayaw-yaw kaya kauban tawgon mag tall, dark, and handsome. Pero siya ingno man lang siya nga handsome lang ka sangit-ngit ba eh. Mo na tawgon pero mo na ingno siya nga tall, tall. Sa dark lang ka mo handsome. So pare-pareha nagyapo, no? Pero mo na usay nga grabe mga musaka, no? Ikaduha unsa pay mga musaka nato ang presyo karon sa palaliton. Grabe na kayo, no? Sa una mga tao, ang inga nila sila mga anak katong mga butang taas kayo presyo. Mo na natay mga Mercedes, kay gikan mas Mercedes-Benz, no? Natay mga Rolls-Royce, nay mga Royce, no? Nasay mga Marco, kay Marco Polo. Mo na kuyawan sila karon base nga gingan sa ilang mga anak kadto mga nitaas nga presyo. Kuyawan sila kay base nga mga nganon sa mga anak, nanay Caltex, Petron, nanay mga daghan kay nga mga ngan sa gasolinahan kay nisaka na yun. Ang uban sad gusto nila nga musaka na taon nilang sweldo, ha? Pasalamat ta kay murag na ko 35 ga additional. May tag matinuod, no? Tana taon ako. Sa badero sa manay badero nga musaka ako sweldo. Kusayo naman kay na imo lang pilon imong kwarta, di ba madoble. Okay mo na ipa-zoom sa computer, no? Pero ang indot yun para sa mga ulitaw mga dalaga, ha? Nga musaka ang status sa ilang love life. Na yung uban magyaw-yaw kay makauyaban silang lalaki nga hilig kay sa duta. Maglagot sila kay makadaot ko na sa relasyon. Mao yun na siya, no? Kay tanawa ang duta o ang daot, no? Di ba maura-ura ng amor, daot o duta. Gituyok-tuyok lang. So ang duta makadaot, yun, no? Mao na nga pastilan. Pagkarisod sa kinabuhi, no? Nasa ibang mga laki, nga hilig ka sa inom, pero ang gusto sila nga mga babae, katong babaeng red horse. Nga naman, kay malakas ang tama, pero hindi wasak. Maita. Kaya mo nga na ito nga, pagkarisod ginawa, no? Muna nga sa itong kinabuhi, muna nga itong mga makitaan, ha? Nasa uban, tagdugay kay mag-chat, hanto na kadlawon, pero dugay, wala ito magkadayon. Muna lang itawag nga late night talk. Naitabo naghinok-tok. Kaya wa magkadayo, no? Mao na karon na wa atong gisaulog, ha? Ang pagsaka ni Jesus. Kumingi kang saka padung sa langit, kami kang naong padung sa impierno. Ang tinuod gayon, ha? Nga si Jesus nisaka sa langit human sa 40 kaadlaw sa iya pagkabanhaw. Mao na ang kitang tao kung mga matay ta, inig sa ulog nato sa 40 dias, ato sa gihandom o gituuhan. Nga kita sa maong higayon, musaka na ngadto sa langit, ha? Human sa mga pag-ampo, sa mga katauhan. Manang importante kayo, ha? Manang usahay sa itong kinabuhi, mo niya itong lantawon nga si Jesus sa iyang pagsaka, naghatag sa natong ehemplo nga kita sa musaka usab ug madamlag ug magkita ug mag-uban kita kaniya. Mao na nga itong tingwaon, ha? Ngayon sa rato itong kinabuhi nga musaka kita sa mayong pagtuo, diya sa atong pagkakugihan, diya sa atong pag-atiman sa atong kauglingon. Manang atong mga ginikanan, i-remind yun ta. Labi ng atong mga lula, sus, i-remind ta ng mga apo nga magtuon para doon na kay nindot nga gugmaon. Dahil lula, gipangutan ng anak siya, dong, di, nag-eskwela man yung kakabi, unsa may binisaya sa shampoo. Kamo, sa Bisaya sa shampoo. Huwag ka tumag ang bata, isadya. Mauna, sa una, nga mong gamit, lubi. Lana ra sa lubi niya, kamo mag-shampoo mo niya, di mo kamao sa Bisaya sa shampoo. Og ni Baus ang bata, lala, nako'y nak-nak ni mo. Unsa man, nak-nak. Who's there? Ipag-naangal sa taon ang lola, yun siya nga,
pinaksan, electrician, kaldero, o pinggan. Siya pinaksan, electrician, kaldero, pinggan, ho. Siya jingle bell, jingle all the way. Pinaksan, electric pan, kaldero, o pinggan. Hey, maita. Pero mo na ito nga lingaw-lingaw lang ba, no? Pero ang kanindot, kanining pagsaka sa Ginoo, iyang gipakita nga tinuod ko siya buhi. O nag-level up kay siya buhi, di lang sa langit, di hasta sa diri sa yuta, ha. Ngamot-sabot ang iyang kinabuhi, iya pang ipakita nga mas midako ang iyang gahom. Naibata nga kinder, di na mo eskwela. Kaya nga naman, ningon na iyang maestra, o sige, magtesta. Ayaw taon mo pangkopihan ay, kaya bisag magtalikod ko, nakita ta mo. Hala, kaya wala bata, sa rin, maligno. Magkakita, magkatalikod, no? Pero mo na lang Ginoo, ha, dubli na karon ang iyang power, ha. Heaven and earth. Wow, ni duta, no? Mao na ang Ginoo naghatag kanato og bag-ong presensya, ha. Nga bisan nilakaw siya, pero siya nagpabilin gyapon kanato. Ang iyang goodbye dili makapag-uol, no? Mao na ang dili tanang goodbye makapag-uol bisan sa atong klase, no? Ang goodbye makapalipay. Labi na mga si ma'am, okay class, dismiss. Goodbye class. Dinagana yung mga bata. So makalipay sama sa kang Isus, ha. Mao nang iyang mga tinunan, matot pa ni Isus, wala sila mag-uol. Kung dili nalipay sila, ha. Kay kining pagsaka ni Isus, mo na iyang pagbalik na dito sa iyang amahan, kung diin siya nagagikan. Karon bitaw, inigabot ko nung ating klase, mo balik na ang face-to-face. Muna excited na mga bata, no? Kaya basa na sa top 10, ila na yung yun among guwa. Di pareha sa online class karon ang top 10 nga gibasa ni ma'am, mao kining mosunod. Top 10, number 1, ang papa ni Annabel. Number 2, ang mama ni Isabel. Number 3, ang tiyo ni Israel. Number 4, ang tutor ni Pedro. Number 5, ang amigo ni Juan Paita. Kaya nga naman, tinudluan na mga bata, gadua, mga ginikanan tayo naglisod. No? So, nindot tanga excited na tanga mo, balik na ang face-to-face. Mo na, gingon sa Ginoo, ha? Nga kini iya pagsaka sa langit, mao ni higayon nga iyang gipasa na nato. Ang iyang misyon nga maluwas kita, pinaagisab sa atong tagsa-tagsa ka mga kaigsuonan. Mo din ang pagpasa ngadto sa uban. The turning over of the mission to another. Ang usa ka tawo di siya gusto nga gamiton ang word nga another. Kaya nga naman, tambal ko ni sa mga bahong ilok. Kay balingon nimo ang another, di ba rito na. Riksona ba nga nayungit, no? Pero manigingon sa Ginoo, ha? Nga to paninguhaon. Mao na ang pagbalik sa Ginoo, dili katapusan sa iyang misyon, kundi usa ka pagpahayag nga siya karon gihimaya dito sa langit o yatagad siya pasilungog. Mo din ang atong pagkakantahon sa atong himaya, no? Himaya sa Dios dito sa langit, ha? O kadait sa iyang paghidait. Mo na makita nato nga sa atong pagkanta sa mong himaya, si Jesus dahil atong gipasabot, ha? Nga sa iyang pagbalik ngadto sa langit, siya gihimaya, no? Mura ba katong tambok ka babae ba? Asawa siya dong. Kabaw bang kumbaga, di na kaganan ako kay tambok ko. Di, ganahan mo ko nimo. Kay mura gid kang Diyosa sa karaang panahon, no? Kinsa man Diyosa, ha? Kato sila si Venus, Athena, Hera, Aphrodite. Sa dili, katong nagsugod og letter B. Kinsa man ang Buddha. Pero mo naging sa Ginoo, ha? Nga sa iyang pagbalik dito sa langit, kinanan magbalipayon ta. Labi na nga sa sunod simana, sa ulugon na itong Pentecostes, muna na ang paghatag niya sa Espiritu Santo nga makapalikon sa matag usa kanato. Ug muna yang giingon, ha, nga dili kita mohangad ngadto sa langit kung dili mo padayon kita sa atong padayon sa atong mga kalihukan. Not looking upward but moving forward. Ha? Kung di ta mo move forward, dili sa tamasin. So mo na nag-ingon nila nga human sa eleksyon, move on na. Mag-liay na ta sa maayong buot, ha. Padayon na ta sa atong mga karaang mga binuhatan kay importante nga magpadayon na ta sa atong panaw alang sa kayuhan sa matag usa kanato. Yamo ni nakanindot, ha, nga sa atong misa karon atong gihandom nga Ginoo sa iyang pagsaka iya sa tanggiawhag nga magkitaay kita dito sa langit ni didto makabato na kitag kalipay nga walay katapusan
kung dito magkahiusa ang tanan sa iyang gugma. Yaman ito, iampo sa itong misa karon ha. Ngaunta, musaka kita pirmi ha. Musaka sa itong pagtuo, musaka sa itong pagsalig sa Ginoo, para kanunan siya nga musaka ang grasya nga iyang ipatilaw sa matang usa kanato nga nagatubo sa atong pagsalig sa iyang gugma. Amen.